Guys, may buntag kayong tanan. Ani ana sa bukoy kanta nga Bisaya. Adto na ko nagikuha ang music ani sa Mabugnaw ang Lasang by Pirot. So shout out ay ko sa tanang taga Balambanganon, gikan sa labaw nga kinalabuan nga tao hangtod sa kinaubsan. Okay, kining kanta para na tunay tanan sa tanang taga Balambanganon. Okay, music maestro. Naukay tang tanan aning gidangatan, daw dili masabot ang atong pag-antos. Ang mga katawhan atong nabantayan, ang ilang gihandog. Manormal na intaw, gihangad ta karon atong pamunuan. Unta paluagan ang mga katawhan, ang gamay negosyo sama sa internetan, ilang pasiran-an, wa na'y kalingawan. Atong kabataan sayong matigulan, walay basketbulan ug ang balibulan. Ang singot sa lawas makatabang kini aning panahon sa virus corona. Unta sa balamban inyo ming masabtan, ang daghan nga tao asa nagagikan. Ang dagkong tindahan maoy nagpatuyang, hasta ang bulangan wa na'y social distance. Atong kabataan sayong matigulan, walay basketbulan tanang kalingawan. Ang singot sa lawas makatabang kini aning panahon sa